Muadto ta dito sa bukid sa katong gipadiditan na to ba? Muadto ta sa pinakatumoy. Katong pinakabakilid, Claire? Oh, katugod. Ah, sige, tara. Tara. Sa ka to sila agto. Man kaayo. Asa si Maria oy? Dili naman to ganina. Nawala naman siya pinakalit. Maria! Maria! Ako daw atuon bi basig tuwa to si ilang ka clear. Bataan ni, mula ka ulag dili magpahibalo. Bantay ra kana ko bataron. Tama na siguro na akong kahoy. Murag daghan naman kayo ni. Uy nang, paspasa ba ni mo nakalakaw? Asa makaadto? Dudong pawits nakabantay ka ni Maria ni Agi dire? Si Maria nang imong gipangita? Oh, si Maria nakakita ka? Nakabantay jud ko nang kay diri sila nangagi. Piting sa baan nila. Kabalo ka kung kinsay kauban niya. Daan palagi ko ganiha sa lihok ni Maria. Nalipat lang ko gamay, nisipat na. Ang iyang kauban si Lucy og si Claire og si Titino. Tama jud ka nang. Padulong sila sa bukid ag dinaganay na kinatawan ay. Salamat Dudong pawits. Karon lang kang bata ka. Impas sa pukaron Maria. Lucia ka ni mga. Dili. Hoy kanina ka ni Lucia. Na, hadluka day di ari oy, dili jud nako kaya magpadidit parte jud bakilida. Lagi hadlok oy. Nya, unsa may buhaton na to ani ron? Manguha na lang siguro tanyong bayabas. Nasa man dito sa tumon. Na, taasa dira oy. Tamuan ha diha, oy, taas na kaayo, maligid ta din ha. Ay, manguha lang tayo kapayas. Kaya ang problema, kinsa may mukatkat ana nga parte mang taasa. Oy. Ano tanaman mo sa kuha? Niingon day mi sa imuha nga ikaw ang mukatkat, ni tan-aw ra gani mi sa imuha. Awan na ng istorya. Ako nalay kat-kat ano? Nakasabot jud dayon si Lucio ba? A few moments later. Wala mahinog. At wala lang tunga-tungaon. Oy, kanina Lucio, oy, ang importante natay matimo. Imbis magpadidit ta ninyo, wala na noon na dayon. Abi nung guna kog dili kayo bakilid bakit? Pag naata sa baba, bubura man kayo. Pag naata sa taas, bakilid man day kayo. Pero sige lang, lami man pugin kapayas, di ba? Gani. Bali pagpasama pa ni. Karon ka bata ka na, di ka diri sa bukid ha? Maria! Namias kapayas to tamis kay ba? Ayun, marun sa inyong mama, oh. Ikaw. Hala ka Maria. Wala si mama bitaw ron. Agad to, aras sa ubos oh. Agay! Na, unsaon ako ni ron. Nagdala pa dyan og bunal. Andaman na naroon imong lubot, Maria. Piti gyud ka karon. Adyan may klaro ba? Bantay ka na ko karon! Bantay lang daw Bantay lang ka. daw ka, Maria. Unsaon niyo mo naroon, asa sa ubos. Masurkat na ko, dirita ninyo mangagi. Tara, manguli na ta. Kaya para maunahan ako si mama sa balay ug uli ba? Tara! Tuara ay. Asa ka na sila aki? Bantay lang kayo inig uli nimo.